Gibutyag ni DCPO Acting Director Police Colonel Hansel Marantan nga mitugan kaniya ang 5 ka mga babaeng miyembro sa Kingdom of Jesus Christ Pastoral Community nga gi-rape sila sa ilang leader nga si Pastor Apollo Kibuloy. Sumala sa mga biktima, 13 anyos lamang sila diyang gisugdan sila og molestya ni Kibuloy. Matud ni Marantan, ginahulga ni Kibuloy ang mga biktima nga patyon sa Angels of Death kun grupo nga gimugna sa pastor nga gingon mo patay og tawo kung makalapas sa Code of Secrecy. Aminado ang mga biktima nga wala sila misalig sa kapulisan og kasundaluhan tungod kay nahadlok sila kang Kibuloy ug sa mga ministro sa KOJC. Record from the time na they went out of the compound of the KOJC, talagang gusto na nila magsabi nila pero alam naman kasi sino ba naman ang gusto magsabi ng ordinya, rape, sexually molested and all that. The culture of the Filipino women, talagang it's very hard for them. Gidasig ni Marantan ang mga nakasinati og sexual nga pagpangabuso nga dili mahadlok ug isulti ang kamatuoran kay andam silang tabangan sa kapulisan. Dugang ni Marantan nga ang pagkabot sa ustisya alang sa mga batanong biktima nagsimbolo sa paglaom ug kaugmaon. Ang subject to sexual carnal desire are the pastoral on the inner circle. At ang buffer ni Pastor Kibuloy yung pastoral circle lang. The inner circle, sila yung taga-filter kung magre-reklamo ba yung nasa innermost circle. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa mga reklamo nga ilang nadawat gikan sa mga nabiktima ni Kibuloy. Nagdumili pa nga mohatag og komento ang lead counsel sa KOJC nga si Atty. Israelito Turyon mahitungod sa akusasyon. Sa gipadala niya nga tubag kang Bril Montalvo sa TV5, sumala niini kinahanglan pa niyang i-verify ang impormasyon kang Colonel Marantan kay wala pay detalye si Turyon mahitungod dining akusasyon batok ang Kibuloy, partikular ang 5 ka mga pastoral women. Naglaom hinuon si Turyon sa kapulisan nga muhimo og kasaligan nga investigasyon sa akusasyon sa 5 ka mga biktima ug dili magpaimpluwensya sa mga grupong punuhay nangita og hustisya apan laing interes di ay ang pagawson og ipunteriya na hinuon sa politika. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.